Ay! Ayo! Ay, dali. Dayon. Dali sa sulod, dali. Sulod na. Asa naman sa kugikan? Kumog na po ko! Sulod sa kadiri. Ay, sa dapat kay maulo ta siling. Akong kauban na pala ko mga barkada! Kabalo ko, dali, sulod. Kami na ba? Ano? Ayaw pa. Grabe pa naman makainom. Good po. Di kaya kakasukan sa yung misis. Ay magsaba sa kasawa nga mag-ubang ta. Hindi lagi mo yung sabi, pre. Isukit pa kasawa eh. Dool na ba sa inyo, pre? Basig makabantay mong asawa ba nga? Nagka-shot-shot ba? Wow, grabe ko. Ito pa itong bagikan. 24 sa gabi. 25, 26, 28. Basta hangin na yun eh. 29 na. Ako hangin. Magsaba sa kasawa. Hindi lagi mo sa mag-ubang ta. Hindi lagi mo saba. Usaba. May problema na. Salamat na. Wala sila sa papa. Daw. Ay! Ayo! Ay, dali. Dayon. Dali sa sulod, dali. Sulod na. Asa naman sa kugikan? Kumog na po ko! Sulod sa kadiri. Ay, sa dapat kay maulo ta siling. Akong kauban na pala ko mga barkada! Kabalo ko, dali. Sulod sa kadiri. Ano wala akong katong bitsin ko? Ay, nasa yaw ba? Asa ba katong mga oras ah? Hindi ba kayo pakaulo kasilingan ba? Pagdali. Dali, sulod ba? Sulod. Diri. Huwag mo ko nasuko. Diri lingkod. Kahilo na. Diri lingkod. Sa lain ba na po ko nagpasko? Nasuko. Lingkod. Ang sabi. Andas na kay uto ka na. Lingkod ba? Tarong og lingkod ba? Lingkod Kung ako. nagtanay mo anak ko, di katawa na ka lingkod ba? 25! 26! Asa naman po ko na? Asa ka na ng Pasko? Asa naman po ko na Natin dyan? nag 29 na unsa di ka? Sabahan. Tarong ako buknoy ha? Gibiyaan namin mo diri sa imong anak kami ron duha diri ng Pasko. Wala na po ko na uli. Naginom na po ko. Ano nga nung naginom ka? Kisi ka uban nimo? Isang kauban. Yung mga barkada nga Ako mga barkada na po ng kauban. Mga pili ka Naginom na po ko. Yan yan. Bantay lang ka ha. Diri ra ka ha. At tuko na ko to imong barkada dito. At sorry ko. Nagagot pa ko kang. Bantayin mo papa, wa na ni buot. Dila rin wilabot ang mga barkada ng bukmuya. Piling mga ulitaw kaayo nga utog ng pamilyado ra bagyod. Ditoy. Oy, pre. Oh no. Nanang ko ipan ba pangutana. Tubagal ako tarong. Tarong man ko ako ng Problema. Di ba? Pasko man dyan itong 25. Side by the city, by the city, by the nibi. Kabalo dyan kung kamoy nakuban sa kumbana. Oh no. Uli managikan. Nah, mulai problema diha Mads kay. Di ko musulti anak kay ingon sa paring Buknoy. Adi daw may magsulti nga kami nagkuyog. O di klaro na nga kami naguban. Di na ka musaba. Di kami kumusulti nga, di kami nagkuyog nga. Ingon siya, di may magsaba. Mo ganing di ko magsaba nga kami nagkuyog. Tugan, di kong tarong kung asa nagikan. Basig ng babae na. Babae, normal naman ang mag-inom-inom na mga, siyempre, mga lalaki may. Normal naman ang mag-inom-inom nga. Na yung mga chicks magsandig-sandig. Normal, pero kung maabtag pila ka daw din na normal ka mo ba? Mga pamilyado kayo mo. Pero grabe ninyo ka mga badlungon, oy. Basta pre, ay Mads, Tama diha. wa mi magkuyog, ingon si Paring Buknoy ha. Berto. Pre. Mads. Kuan ba kanang natay pangutana ba? Tubaga ko tarong di. Tarong ko. Di ba bay 5? Kuan man dito Pasko. Pasko. Buang nga sa imong pare na naabtan magpila ka adlaw man uli karon pa ni uli nabuntagan. Akong pangutana kamo bay naguban. La, pasensya na dito, Mads. Di ko musaba, anak niya daw. Kinsa man ninyo ang mutug anak ko tinuod pati pud si Bitoy di mo sama kay mo uli ingon ni Buknoy. Diyan may musaba, no. Kay basig kasabaan ng parang Buknoy. Ay gigihimo niyo Ginoo si Buknoy. Wala man. Pasensya na yun kayo, Mads. Murag di good may makakuha na na. Tuganan lang ko ninyo, wa may mawasi yung tuganan ko ninyo. Kasabaan lagi may parang Buknoy og mutugan may. Katugo hugutas imong Dara sa ko, Mads. Kay bantay lang. matog na ko, Mads. Kinsa may last na akong pangutanong nga mutugan sa tinuod ha kanang balimbing. Basig nag-uban sila atong isa nila ka barkada ba. Kung payaton. Oh no. Ko namatay naman is kahubog. Pre, Oh, Mads. kung sabihin ako'y pangutanan nimo, lingkod sa karong naunsa nang diri na makanatog. Wa man kaniuli sa inyo. Ha? Say ha, ako'y pangutana ba naabtan man imong pari og buntag matugikan kamoy nakuban Pare. ako. Oh, Pare. Oh, Unsa ni pare? nabuntag ka dito niya, hubog ko pareha mo.
Hubog? Sing nakuban mo ba? Tukani ko. Hubog balay ko. Ako ni lala naman yung ibis yan na laking pag-asa nga mutugan. Kung asa gikan si Buknoy. Taro ba? Gipangutanan sa Buknoy. Wala na ko gipangutana kadi man pud mutugan mo sa inyo kung mangutana no. Merry Christmas. Merry Ako Christmas. ginigreet naman nun ako ning Merry Christmas mabuang ko ani. Tarong ba tukani ko ba no unsa man? Happy New Year. Happy New Year. Wa na gini pag-asa Ginoo ko mulakaw na lang ko eh. Amad! Ay kung tawag-tawaga. Preskohan ako ha. Mga ipag-plus litsugas. Kang! Asa mo papa? Tara naghagok. Buknoy! Mata sa dira upata naghuman. Mata sa dira mata tarong lingkod lang tarong. Upata na humag-meeting ba? Asa kagikan ba? Ako ba naman mo sa mga barkada? Yung mga barkada, yung pangutanan ako, wala na po nanugan. Hindi sa'yo mga kauban. O kayo mo mag-isabot. Kang, di na ko kagwanta ni mong papa. Babiyaan na dyan ako ni unsa madri ka sa imong papa. Dili. Isa may piliyon ni mo namang duha. Ikaw. Badlungon gani imong amahan. Tukani ko ba asa kagikan ba? Nabiguwa lagi ko kabalukis ang kauban, no? Ano ba Babaan na din ako nagbabay-babae ka, buknuya ka. Saan ang babae? Nga nag-inom mo naman ko. Ipintik yun ti ka ba? Ibala ti kas kanyon buang ka. Hubog na ko. Kabaya ha? Hubog na ko. Lakla rin ang agi ni mong Nakainom lang. inong lang. Hindi ko, hubog nakainom lang. Sabadi ha oy? Tarong na nang takupat ka bago mo uli? Sabadi, ulit ti kasi imong ginikanan ba? Sige, Na- naman sa pasaba. Ay, Pasko, yung mga saba. Sige. Itas gawas kay na-high blood ko kang. Paminaw sa ka, paminaw sa. Muna ikaw, kung maabot ka ni panahon nga, mature na ka, magminyo ka. Dili na ta maingon nga maditso ta anang mamili gyud ta. Pero ba pamili lalaki nga dili ang anak. Kita man nimo nga na konsumisyon imong inahan, di ba? Ay, jud pamili lalaki nga nga ulihon ra kag pila kadlaw. Sos. Sunod-sunod pa. Balik Balik dito, balik dito. Tara, manglakaw ta ka, manglayas ta.